maayong buntag sa tanan. Mass intentions. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, offered by Lady Tali and family. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Spirit, Saint Vincent Ferrer, for the birthday of Cipriana Alisu, Richard Pindugan, Alex D. Guzman, Julia Santillan, Owen Pinaha. Special intention for the recovery and holistic healing of Rodolfo and Herminia. Prayer for the eternal repose of Calixtato, Norma, also in purgatory, Pablo, Rosita, Nelson, Josefa, Francisco, Julisha, Catalino, Julisha, Feliciano, Sinforiano, Juana, Levigius, Julio, Pablo, Rosita, Salipana, Agripino, Lorentina, Aurora, Daniel, Josephine, Albert, Martina, Agustina, All Souls, Josefa, Carbogenes, Dorothea, Agustina, Gregorio, Cristina, Carmelita, Nador, Ignacio, Teotipo, Tushi, Dimitrio, Perpetua, Felix, Maria Fere, Vicenta, Prisciliana, Paolino, Iluminata, Napoleon, Miguel, Herminilda, Josefa, Carbogenes, Henessa, Martin, Olivo, also in purgatory, Luciana, Antalio, Rufina, Florencia, Hermahena, David Senior, Jose Jeffrey, all souls, and all souls in purgatory. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoong sa Kristo, ang ugma sa Diyos, ug ang panag-ios sa Espiritu Santo, manaag kaninyo. Manausap kanimo. May soul mag-inos kita sa atong kasala, pero manang kita lang sa pagsaulo sa Santos Misa. Nagakumbisa ko sa Diyos, mga kagawang sa kalan, o kaninyong maison na nalabas sa pagkakuyamo sa unang-una sa pulong sa buhat o sa walang pagbuhat sa kinunggang buhaton. Kaya akong dakong sala, busan na buyaw ko kang santalariang kanilang sa tanang ng mga santos o kaninyong maison, aron ninyong kong iampo sa Ginoo ating Diyos. Kaluya mo kita sa Diyos na makakagawang sa tanan o sa itoon sa atong pasala, dahil nung kita niyang hanto sa kinabuling tayo. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mag-ampo kita. O Amahan, ginumala mo ang tanan hanto sa ilang kahipitan, subay sa imong balawat sa gugma. Himuha nga may gugma kami kanimo, usa-usag sa kanamo, aron mo daman kami nga sa kinabuhi kunay, kay alami imo kami libuhat. Kini ang ipangayaw minagi sa Panginoon Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahaburan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang upalay kapusnanan
tanan. Mayon siya. Sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho o maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. Ang usang ka kaliwatan, mutungha o unya mahanaw, o mutungha na usang ang laing kaliwatan. Apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak o pagsalo ang adlaw. Mohoros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanan suba nagdagayday ngadto sa dagat. Apan wala gihapon kini mapuno. Mobalik ang tubig ngadto sa tinugdan sa mga suba ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanan butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukid sa mga pulo. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata. Ni matagbaw pagpamati ang atong dalugan. Ang nahitabo kaniadto, mahitabo gihapon, ug ang gibuhat kaniadto, buhaton gihapon. Wala kayo'y bago dinhi sa kalibutan. Moingon sila, tanawa, ani ay bagong butang. Aba dili ka na bago, dili na ka na, or diha na ka na sa wala pagapit kita matawo. Walay nahinungtong sa nahitabo kaniadto, ug hikalimtan ang mahitabo karon ug sa umaabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among talangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among talangpanan. Ipabalik mo ang tao ngadto sa abo. Nagaiton nga, balik o mga anak sa mga tao, kay ang usang kalibo katuig sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang, karon nga kadto milaway na, o ingon o usa kapagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Gitapos mo sila diha sa ilang pagkikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mapaluinong balili. Nga sa kaadlawon, mugitid pag-usab, apan sa pagkagabi, malaya o malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Tundoi kami sa matarong na pag-isip sa maong mga adlaw, aron makakabot kami o kinaangan sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanus apa, kaluy ang imong mga sinugoon. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Ini kakaadlawon, pun-a kami sa imong kaluoy. Aron mosinggit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ug ang mahigugmaon nga pag-alima sa Ginoo nga ato Dios maato unta. Magpausbaw sa buhat sa atong mga kamo alam kanato. Magpausbaw sa buhat sa atong mga kamo. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa
Ang Ginoo manahan kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga mao'y nagmando sa Galilea, nakadungog ngay tungod sa tanan nga hitabo, ug nalibog siya pag-ayo. Kay may mga kaaman nga nag-ingon, nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang uban miingon pagayon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, ipagpunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining kaumanan, na daghan mangutan na akong hinunggan may tungod kaniya, o minunggan ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay nag-ingon, there is no pillow so soft as a clear conscience. Nasa ato pa, wala na'y unlan nga mas humok pa kaysa limpyo nga konsensya. May isong adunay na kong kamaturan kini mga panutihon. Kung limpyo ang akong konsensya, nindot ang akong pagkatulog. Kung limpyo ang atong konsensya, wala tayo kabalisan o malinawon kita. Apan kung ang atong konsensya, wala mahilo na tungod sa sala. Kanunay ka mabalisa, kanunay ka madlukod o dili ko malinawon. Sa ating Ebanghelyo karon, nangisgot kini may tungod sa usa ka hari, o dato o kamuhanan. Apan wala mahimuna si Herodes kay ihasol man siya sa iyang konsensya. Mao ni ang hari nga nagpapatay kan sa Juan pagbubunyag, ang propeta na nibarog sa kabaturan o nagsaway sa iyang relasyon ng Herodias, nasawa sa iyang suwa. Karon, pagkadungog ni Herodes may tungod sa kakahitabo dito sa Galilea sa mga ipagbuhat ni Jesus, nabalisa pag-ayo si Herodes. Tungod kay doon na may mga tao nga naningon nga nabanhaw si Juan na magbubunyag. Ningon si Herodes, na nung kasi Ebanghelyo, ipapunggutan ko na si Juan, busakin sa maging tawahanan, na daghan manggutan ang akong hinunggan may tungod kaniya. Labing siguro may suon ng tumura o ay saktong tulog si Herodes. Bisan sa kanindod sa iyang palasyo, bisan sa kahumog sa iyang unlan, gihasol siya sa iyang konsensya o wala siya mahinunan. May suon atong hinungduman na tanang matang sa sala, pagpatay, pagpanapaw, pagpanikas, pagpangawat, uguban pa, makabalisan sa konsensya. Kung dili nato ini basulan o dili ayaw pasaylo sa Ginoo, pinakisa o kisal, dili mahapsay ang atong kinabuhi. Pray, hope, and don't worry. No matter basa sa kasanto na si San Padre Pio. And by the way, whose feast we celebrated last September 23. Sa mga tao na nabalisa, tunay problema o puno sa kabalaka na mudugol kaniya, siya maingon, pag-ampo lang, paglabong, meaning saling lang o laumi ang panabang sa Diyos o gayon ang kabalaka.
o advice ni San Padre Pio. May suunindot ni nga tambag hilabi na kay nagagikan kini sa usa ka santos o sa katawo nga miagi o daghang mga pagsulay o kasakit sa kinabuhi. Kamuna ba may mga pagsulay o kasakit? Kung komportable o hayahay kanunay ang inyong kinabuhi no, sama ni Herodes, dili maayo. Dahil puruhan wala tayo gibuhat na maayo. Dahil puruhan wala tayo magpagabana. Dahil puruhan wala tayo ugma. Ang taong may ugmaon o sa kataong nga responsable, doon yun na siya itrabaho, doon na siya giatiman, gibantayan, tungod kay doon naman sila kaakuhan. Tungod nini, ang tao nga may umaon, doon ang may problema o kasakit na tumalong. May suot kundo na may pari na nakasunod pag-ayo sa mga lakang ni Jesus, kiniwaw si San Padre Pio. At doon na siya mga hiyas na maingon nato Kristohanon pag-ayo. Una si Padre Pio at itong may bawang magpuon kayo. Kanunay siya nagluhod at tubangan sa krus o sa balaan sa kisimo. Ikaduha, dako kayo ang iyang buma sa mga inahan, sa mga Birheng Maria. O gani kanunay siya na nagdasi kanato ng mag-rosaryo yun. Ikatulong, kiningatawang matagpa sa iyang mga kaubang sa kumbento, puno sa kamapausanon o kinihiyas sa kamapausanon mo'y nakaingon ka siya masinagtanon. Without humility, a person cannot be obedient. Because of his extraordinary closeness, pagkasuot niya sa atong Panginoon Jesucristo, you know what? San Padre Pio was gifted with miraculous stigma. The 5 wounds left on Jesus' body by the crucifixion was impressed by divine favor on the body of Padre Pio. Ang limang yun ka mga sama sa iyang mga kamot, diri sa pilid o sa iyang duha katiil, ang lima ka mga sama ni Jesus. Mituma o kalit diha sa iyang lawas, magihanda kini sa Diyos sa kalansaong tao. Lain pun na nakadawat ini si San Francisco of Assisi, Saint Francis of Assisi. Diha ko may marka na midul ang San Padre Pio, Damotana, Padre Pio, sakit pa ka ng imong mga sama. O San Pedro, Pio, ipahiyong na mitubang. Nga nung ay nagtuo ka daw na kinilako mga sama, ihatag sa Diyos ang mga dekorasyon. In truth, my dear brothers and sisters, for 50 long years, Padre Pio bore Christ's wounds on his body and suffered greatly because of them. And you know the great miracle. After his last breath, the 5 wounds of Padre Pio were all gone. Nawala. Sadyang siya ay namatay, kalit lang nawala iyang mga samat. Bisan uwan, walay nakita sa iyang lawas. Tanawa may sono, kining tao na nakasinati o daghang kasakitan, nagmalinaw gyapon sa iyang kinabuhi, na nagpabiling na ikaw kung tungod ni malipayon. Pero si Hari Herodes na maingon nato na nagpakayahay lang, walay mga ginaunang ang problema sa kaulihian, gihasol sa iyang tanlag, gihasol sa iyang konsensya nga si Herodes dili ka maungat ampo, wala makinuha sa panabang sa Diyos, immoral o kinabuhi o busa, kabunay gihasol sa iyang konsensya. Ang pagbulit sa sala,
hindi kayo makahatag o kalinaw sa tao. Si Padre Pio, bisan sa mga pagsulay, nung napabiling maminaw, ngano, tungod kay siya, makamaong musangkin sa Diyos, masaligod sa panabang sa kahitasan, nagbuhat o maayo o limpyo ang konsensya. Busamingon siya, pray, hope, and don't worry. Mong kinatambag ni Padre Pio. And we remember this, no? Wala na iunlan na mas umupa kaysa limpyo na konsensya. Maninugit ang tanan. Tungod kay napuntok man ni Jesus ang dautan pinagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw, pangayo nato sa Dios nga modaog ang maayo batok sa dautan. Diha sa Panginoon, Ginoo, pamatiya kami. Ginoo, pamatiya kami. Kaang nagapanaw kasimbahan, pinaagi sa iyang makanunayong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong o sa buhat, makapadasig sa katauhan sa pagbago sa ilang pagkinabuhi. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga ang mga kanasuran, mobiya sa ilang walay pulos nga lupa, sa pag-angkon o mas kamhanang mga hinagiban sa pagkubatan, hinuon magkauyon o magmalinawon silang magpuyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga sila nga ginutos tungod sa ilang mga gituuman, mulampos sa pagtaog sa ilang kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga ang mga masakitol o mga baldado, makadawat sa kahupayan, sa gumang Diyos nun, gikan sa mga nagatiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga imuotang isipon nga dagos o mabuslanon, alang kanamo, nga ang halangtong Teofilo kamumo, mabayaw na kanto sa altar sa masantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga ang mga matuong nangamatay, mahimong luwas, gikan sa mga kasamo, ni ining kalibutan na, o makatagamtam sa kalinaw, palay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Diyos ang mamahan, padayon sa pagkakagana mo, halayo sa tanang dautan, o padanaga ang imong kaayaw din kanamo, pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Aku
sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalal kami ni mga gasa, ang pagpakita sa among pagtuo o pagkikugma. Himuha nga makapahimo kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat niya sa Kristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kamaturan. Amen. Ang Ginoo anak kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo nga magpasalamat kani kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanaw uban sa buhing pagtuo. Ipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malikod nga paglaom. Ug usa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sila buhay unong nga paghawi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanan nga santos. Ipadala ang Espiritu ug santos dinhi mga grasa, aron mahimo kiniaran kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya utan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag kini ngadto sa mga tinud-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan nga kay kini mao ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pangit mo sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag din ngadto sa mga tinud-an o miingon. Dawata kini Panginoon pamatanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa among dugo, sa pagtutunhay ang kasabutan, ang dugo ngay una alang kaninyo o alang sa tanang mga tao. Aron ang mga salat nga pasayo, buhat na kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron maghandom sa pamatayon ng pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo ang mahanin ni Pang sa kinabuhi ug kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na mayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha kami ng malawat sa lawas sa dugo ni Kristo magpahigo sa iya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among maigsoon nga nangamatay. Malaumon ang mabanhaw sila, ug ang tanan nga namatay niya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsubok sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyan nga makaapit sa kinabuhi tunay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila may mamatay ko nga may kawahinayaan, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyang biha kaniya, gihatag na kanimo makagagahon nga mahal. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanan ng mga himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon nga po kinasamahan ang paggamito ng mga puno ang itulungan nato sa atong mga Diyos. Ang mahal namong anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon kan kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan, at hati kami sa kalinaw ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalagay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapangol kami malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo ang manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Yesu Kristo naging sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibigay ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi na pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kaubuton, at kami kami sa imong kalinaw o kahibusan, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Nanausap kanimo. Ipakita kami ng sunan. Jesus. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, ilikod mo kami pinakin inyong Kristiya. Padayon na ang pagtamang kanamo pinagi sa imong gugma. Himuan ang mahubad na mo ngadto sa buhat ang pagtuo o kapagigugma nga among gihutan dinhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ni Diyos na makagagamot sa tanan ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa dala kalinaw ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.